kahinama na karon og maayo ang dugang oportunidad sa panginabuhian nga mabatunan sa 22 ka pamilyang naapektuhan gumikan sa pagkonkreto sa dalan padulong ngadto sa site kung asa mahimutang ang umalabot bag-ong Misamis Oriental Provincial Jail kon MOPJ nga pasilidad sa Barangay Apas, Initaw, Misamis Oriental. Daling misumiter ang mga lumulupyo sa maong barangay ubos sa plano sa panggamhan ng probinsya tungod nakita nila ang benepisyo niini. Pinaagi sa katukuran sa maong gambalay sa mga umalabot bulan, dunay kahigayunan ang taga-barangay Apas nga makatikad sa ilang mga kayutaan aron katamnan og mga gulay o prutas ug ang mga abot mamahimo gilayon nga ibaligya sulod sa provincial jail. Kini usa lamang sa daghanan pang positibong epekto alang sa mga benepisyaryo. Lakip na papas ang ilang mga kabalaka mahitungod na sa posibleng kagubot nga mahitabo kun ugaling anaa na ang maong pasilidad sa ilang lugar. Gani ang Municipal Administrative Officer sa Initaw nga si June Baluran mipaabot sa iyang panghinaot sa kahigayunan nga malakip gyud ang Barangay Apas sa mga programang dunay dugang kapangitaan nga siguradong makapauswag sa mga panginabuhian sa tanang lumulupyo sa lugar. Human madungog ang maong oportunidad, mas nisamot ang kadasig ni Lilia A. Olianas, isip isa sa mga benepisyaryo sa financial assistance. Misugyot kini nga abre ang ilang mga dughan para sa paghatag sa mga dalan nga maagian tungod kay nagtuo kini nga mubunga og kalambuan sa ilang barangay. Nagapasalamat mi sa mga opisyalis sa atong lokal kagamhanan, ilabi na kang Governor Bambi Imano ug kang Mayor Gogoy Akain. Gawa niya kawanga ang iyang saad. Kadili day kay saad lang yang gibahatag kundili naagi pinansyal nga magamit pud nama makapalit mig bugas tabang sa among kalisod karon. Gawas pa sa Mukabat Balor 904,000 pesos nga total livelihood assistance nga gitunol sa mga apektadong pamilya, gisiguro sab sa Agriculture Committee Chair nga si Board Member Frederick Co uban ang mayorya sa sangguniang panlalawigan nga dili sila pasagdan. Sama na lang sa natad sa agrikultura nga ubay-ubay nga mga patigayon ang pagalauman alayo na sa coconut processing nga planta nga makahatag dakong ganti sa tanang lumulupyo sa tibuok lalawigan. Sukad pa man sa una, walay napihig sa maayong pagdumala ubos sa liderato ni Governor Bambi nga ang tanan mahatagan kahigayunan nga mauswag ang ilang tagsa-tagsa ka mga panginabuhian. Kauban si Mark Parehas sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.